guys! Welcome to my channel or welcome back to my channel. It's me again and again and again, Inday Ruji. So karon nga video guys, tuduan ta mo kung unsaon pag-edit sa videos. So i-share na ko sa inyo ha kung giunsa na ako pag-edit akong mga videos without watermarks. So let's start guys. So hi guys, welcome back. Nanata karon sa atong screen. So karon guys, ipakita na ko sa inyo ha kung unsa nga video editor ang akong ginagamit. So nana siya dira, naka-install na siya sa ako ang phone. So, adto lang ka sa Play Store. Play Store. Search nimo iMovie. Then pero wala siya naka-display guys. I don't know nga no. Basta kay mao to siya guys. Mao ni siya ang nawong sa iMovie. Dili ni siya mao ang nasa ubos ha kanang naikuan. Parehas ra gyapon sila gitsura pero iMovie ang nasa ang ubos, ang kaning isa movie editor. Pero iMovie gyapon ni siya. Parehas ra man gyapon ni sila Pero sa iMovie editor or movie editor, mao ni siya ang imong makita. New project. Click lang nimo new project, then 16:9. Click nimo. So mao ni siya makita nimo guys. Kani siya diri. Parehas ra gyud siya sa Power Director. Then since na naman ko yung na download or nabuhat na intro, anilang ta sa Power Director. So Power Director ang nakabutang sa yang file kay. So kani siya mo ni akong gihimo nga intro. So just waiting for you and me. So mo to siya guys ang akong intro. Then dali na pud ta balik ta sa video. Na may video kanang sa babaw sa taas na may video, pictures or mga music. So ato ta sa video. Then katong video nga atong i-edit mo ni siya kani, then plus dili sa nimo siya i-review, back, then plus, then hi guys, welcome to my channel or welcome back to my channel. It's me again and again and again, Inday Ruji. So, i-click lang nimo siya nga part. Then, split. Split means mo na siya ang maoy mag-cut. Then, pwede ka mag-add og music. Kung nana kay mga download na music, add lang nimo siya. Then, kana siya review. Then, plus. Easy ra kay siya guys. So, again, Inday Ruji. It's me again and again, again, Inday Ruji. Ang music pod guys, pwede po mo siya i-split or i-cut. Then, pwede mo to i-delete ang iyahang sobra nga dili nimo gusto. Or ang iyahang and then mag-add na po taog music guys kani. So i-cut na to siya, then cut, then kanang kuan na siya dira, pwede na nato siya i-delete or trash can basura ka na. Then isumpay lang nato siya. Pwede nato siya i-remove. Kuan lang nimo siya. I-drag lang nimo siya. And again, Inday Ruji. Since na-review naman ako siya nga video, so pwede na nimo siya i-ana-ana siya guys para makuan nimo nga. Asa damo dapita i-cut or ana ba. Para di na ka matagba og review. Review diri matagba kag tagad siyam abtan kag siyam ug kuan tinagad. Then click
nimo siya, i-click nimo ang video, then diha nga part, dira nga part, diha nimo siya i-cut, split, then kani siya nga diri nga part kanang naay green, i-delete na to na siya. Then review. It's me again and again and again, Inday Ruji. So karon nga video guys, tuduan ta mo kung unsaon pag-edit sa videos. So i-share na ko sa inyo ha kung giunsa na ko pag-edit ako mga videos without watermarks. So let's start guys. See. Diha. So, bali diha ka ga-end. Oh. Click na po nimo ang katong video. Then, dira na po siya nga part mo. Na po na siya ang imo ang i-split. Then, delete. Diba? Easy ra kay siya, guys. Then, pwede po nimo siya i-crop. Crop means kanang para fit gid siya sa screen, oh. Mabantayan ninyo. Na siya black sa kada kilid niya sa yung kilid. So i-fit na to siya ana. Then review. Saan ako pag-edit ako mga edit sa videos. Kanag sa pikas na siya black dira wala na. So same lang yan guys. So i-crop na to, then drag lang para fit siya sa screen. Again and again and again, Inday Ruji. So, then pwede ta mag-add og title kan kagapilian guys. Tuplokon lang nato ning layer, then dira drag nato siya kung asa nimo gusto taman ang ang iyahang text mo gawas. Then type Inday Ruji, then space vlog. Then tuplokon na tong pencil para ngita taglain nga font. Then color, pwede na to siya ang dawag niyo guys, oh. Pwede na to siya i-bold. Then sa dagan ni siya kapilian guys. Then sa color po dagan ka kapilian, ikaw rin mag-adjust like this. Review na to guys. Ruji. So, it's me again and again and again, Inday Ruji. So, karon nga video guys, tuduan ta mo kung unsaon pag-edit sa videos. So, i-share na ko sa inyo ha kung giunsa na ko pag-edit ako mga videos without watermarks. So, let's start guys. See. Welcome back to my channel. It's me again and again and again, Inday Ruji. So karon nga video guys, tuduan ta mo kung unsaon pag-edit sa videos. So i-share na ko sa inyo ha kung giunsa na ko pag-edit ako mga videos without watermarks. So let's start guys. See. So umaro to siya guys, ingnoton ra siya kadali. So ikaw na mag-adjust sa mga effect, sa layer, sa mga text nga imong i-apply, o sa mga sounds. Di ka na bahala guys. Then i-produce na to ang video. Click lang nimo ni siya kaning na murag arrow sa babaw kana. Then save to gallery or SD card. Then produce, depende sa imo kung asa nimo i-select ang iyahang video resolution. So diha na siya sa Full HD.
or sagara na ko guys is di man jud akong gikuan. Then produce. Then wala siya guys, mag-loading siya para ma-save na siya dito sa imuhang gallery. Complete na siya guys. Then okay. Then back na siya nato siya. Then muna ni siya guys. So maro to guys ang akong ma-share sa inyo ha, kung giunsan ako pag-edit ang ako ang mga videos. So I hope nakatabang ko sa inyo ha guys, labi na katong mga bag-ong nagsugod og vlog sama na ako guys. So dili pa kay ko kanang master na kayo mo kuan about sa vlog. Share gyapon ako sa inyo ha guys ang akong experience kung giunsa nako. Thank you guys. Please like, share, and subscribe to my channel guys. So sa mga baguhan pa din, subscribe na guys. Thank you. Bye-bye.